Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta makigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw no usab karon mga higala nga unsa man tarong adlaw. Pizza 12 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2026 ug adlaw karon nga Huwebes, no? Abi no higala ato day nga timbayaon og mayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang atong mga kaigsuunan dinha sa istasyon DYWC, inyong tiyog, inyong radyo, o tanan gyud nga nagpaminawan karon ining ato ang programa. Nakalado, maayong mudto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamudtuhon. Buhino mahigala, no? Ato de nga tibayaon usab og maingudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ug ang tanan gyud natong mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga moabot karon sa atoa nga pagsibya. Of course, ang akong mga classmates, no, si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, ug si Father Tonton Arnaiz, ug kauban niyang pari dinha sa parokya sa Quasay Parish diha sa may Batinggil, si Father Dudong Ruiz. Ug ang tanan nga mga naa dinas kumbinto, no, dinas sa atong kauban dinha sa may Batinggil. Basig namina mo dinha, no, kay padud pa ni Father Dudong pakusgon man kuno niya ang radyo. Yeah. Salamat kay no Father Dudes, ha. Parings, salamat kay Parings. Ayan, no. No, may mudto na kanatong tanan mga higala, ari kita sa atuang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon Archbishop Julius Tonel sa Zamboanga sa iyahang pagmisa, no, sa 47th Diocesan Clergy Assembly of Mindanao, Diocesan Clergy of Mindanao. Matud pa nagkanayon siya nga synodality is not about us. In other words, iyahang gipahimangnuan ang iyahang mga kaparian, kaubang kaparian din sa Mindanao, batok na ining gitawag na to clericalism o entitlement, no? But bisabot ba nga kini bang usahay nga sobra pud bitaw nga pagtagad alang sa mga kaparian, no? Matud pa mas maayo gyud nga matud pa ang atong hunahunahon gyud mao ang synodality. Ang synodality matud pa niya mao nga ang tanan gyud nagkayusa sa usa lamang ka tuyo, dili lamang kay tungod kay matud pa mo ituyo ni Padre, no? Sa ato pa mo kada ang panambangon usab, no, ni Archbishop Julius Tonel sa Zamboanga. Balita mga galang gikan sa Vatican, 6th World Day of Grandparents and Elders sa ulugod karong July 26, 2026. Ang tema ni ini, I will not forget you, no? Gikuha kini gikan sa Biblia sa Isaias kapitulo 49 versikulo 15. Atol kini sa kapistahan sa matud pa apuhan, no, apuhan ni Jesus, no, si San Joaquin o si Santa Ana ang ginikanan ni Mama Mary. Ayan, no, nahalamay mudto na kanatong tanan, padayon kita mga higala sa ato ang mga buhatono, no. Ako dahil timbayaw ng mga taga-Siato, no, ako ang apo naman ako ni si Father kining atong ako ang apo diha sa Siato, no, atong pare din, ha, no. Nahala, no, may mudto na kanatong tanan ang hina si Ulrich, no, si Ulrich Abordo. Apo ko man siya, no, kay ako mga partidos ni mga akademya nya may dugo po siya gyapong akab kini si
kini Father Ulrich kining Dolrick ba ni Dolrick ba ni Dolrick no. No, padayon ta mahigala sa ato ang mga buhatunon ni ining kamuntuhon. Bino arita mahigala sa ato ang Save the Day. Bino Save the Day nato karong adlaw, bisag way nangutana. Pizza 12 di ining bulan sa kining Pebrero, mausi San Bonfiglio Monaldo, no? Bunfiglio Monaldo, Bonfiglio Monaldo. Pwede ba higala kini si San Bonfiglio Monaldo, usa kini siya ka hermit, no? Buti pasabot usa ka ermitanyo kini si Saint Bonfiglio Monaldo. Niya nagpamimbro kini siya sa grupo nga Servants of Mary, unya naordinahan nga usa ka pari, unya giestablisan niya ang daghan kaayong mga balay sagupanan ug mga mission houses. Unya gi-canonize kini siya ni Pope Leo XIII. Ayan, no? So karong adlaw mahigala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mausi San Bonfiglio Monaldo. Ang spelling ani Bunfiglio. Ayan, no? No, may mundo na ka natong tanan. Nahinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay panglawas ni ining kamuntuhon. No, budto naman ron. Hapit na gani mo alauna. No, padayon ta, ari na ta mahigala sa ato ang topic. Sa may atong topic karon. What is our topic for today? Yan, no? Ang atong topic karon mahigala, mao kining pangutana. Father, kanus amang gyud namo, ganus amang gyud kami mutawag og pari para padihugan ang among masakiton. Kay doon na rabay mga masakiton nga, doon na rabay pagtuludan mga higala nga moingon nga ayaw sa ginunyo nang tawag og pari kay pakumpisalon, kay inyo na ganing pakumpisalon ng inyong masakiton. Goodbye Philippines ginang masakiton na. Sigurado ginang patay. Muna in taon mga hadlok po lamang in taon ng mga tigulang ug mga ama magpatawag na tagpari ama. Ingon po dahil ni mga tigulang. Kung sa may gusto niyo ko din yung mamatay. Suko ni mga tigulang mahigala. Anong tawag ko magpari? Gusto niyo yung mamatay na ko? Dili lola, dili na siya ingon nga kanang gusto naming mamatay ka. Kung dili dala ka na sa among pag-atiman, no? Party ka na sa atong pag-atiman sa mga magulang. Matud pa sa kung atong basahon sa Santiago kapitulo 5 versikulo 14 hangtod 16, kung adunay magmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana, no? Ang maong pagampo inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mapasaylo sa iyang mga sala. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa. Ang pag-ampo aron kamo maayo. Ang pag-ampo sa tawo nga matarong dakog kahimuan. Manay ayaw kasuko dayon mo. Ano yung yung pagkubisalan? Gusto na diyo kung mamatay ko? Dili, apil na sa pag-atiman nato sa masakiton. Okay? Dili lang po na kay sa Biblia, rala po yun sa canon law, no? Sa canon 1004 section 1. The anointing of the sea can be administered to a member of the faithful who, having reached the use of reason, begins to be in danger of death due to sickness or old age. Contrary to the misconceptions held by many, such being a liturgical controversy to the misconceptions held by many. Ayan, no? So, bada nga, ato lang yung aton yung ipa-anoint or ipa-dihugan sa masakito ang atong mga masakito. Ang sumutang diri,
who having reached the use of reason begins to be in danger of death due to sickness or old age. Ito pa, tanaw-tanaw na to ba? Paniguro na nga to Pero may puruhan nga, mamaayo siya sa sakit. Okay, another question. Father, tinuod ba nga ang silot sa abortion mao ang excommunication? Tinuod na. Matud pa sa Catechism of the sa CIC Catechism sa canon law gihapon ni sa canon law gihapon ni Canon 3098, a person who procures a completed abortion incurs excommunication or lati sententia to make clear the gravity of the crime committed. Sa ato pa kung naagani mga abortion makapaabot na gani mo mga migaginang mga kababaynaan unya kanabitang nakapakuha mo sa inyohang mga pangumpisal gyud mo sa obispo kaya naman di na mo membro sa Katolikong simbahan na nakuha na mo automatic na excommunicated na mo sa ayaw mo pangalawat katong mga nakapaabort nakapakuha ba ayaw usag imong pangalawat hangtod nga pangumpisal mo sa obispo or sa pari. Kami hinuon doon nami kami mga pari tanan doon nami kami mga pari na po sa Diocese of Dumaguete gidang gitagaan mini obispo ug katungod pagpakumpisal sa mga nakapahimo o nakabuhat ba niya ng pagpakuha sa bata sulod sa tiyan. Sige klaro. Sige kinahanglan nga nakabalutada kinaunsa na ba ning uban in town nga kuan man kanang magpakuha man dahil kini ganing uban mga higala munas ginhawa in town og paningkamot nga makaanak gyud ni apoy uban ipakuha mahinuon ning ilahang mga sa anak ayo in town tagaig higayon nga makakita sa kahayag sa kalibutan ang inyuhang anak pero kung panalitan simba ko lang nakapakuha na mo ayaw sa gimong pangalawat kay wala kay nakuan mo karon excommunicated na mo so manang excommunicated dili na mo wala na mo ilang nga membro sa simbahan nga Katoliko kay kuan man lagi a person who procures a completed abortion incurs excommunication late sententia ayan so ako lang hangyo ayo pangumpisal gyud usa labi na kung kuan kay dako kay sala nga imong nahimo daghang kay na dili lang kay talagang daghang kay naghimo so palihog lamang in taon ayo in taon mong pangalawat kay dako kayo kanang sala sa kalibutan. Okay, last kuan kuan kining gistawag nato sa in English og last topic Pader makasala bata kun manugal ta ayan lipay kay ning mga kuan ining pangutanaha kay maklaro gid nato ni nga sala bagyo dagway ni ayan may puruhan na gambling in itself sa kanang pagpanugal kung imo gyud na siyang tan-awon gambling in itself but kuan kanang is not intrinsically evil wala man jud ingod ba nga dako gyud na kay sala na but strict adherence to this kuan ba should always magduna gyud na gitawag na tuog mga buluhaton kanang aron dili gyud ka malaho sa pagpakasala ng imuhang pagkasugarol klaro kana bitong strict adherence gyud ba. But number one is temperance. Aron nga dili nimo lapas ang imong obligasyon sa pamilya. Temperance. Unsa man magpugong-pugong pud gamay. Klaro? Dili man tuod sala ng kanang gitawag natong kanang pagpanugal pero mulid na into abandonment. Abandonment of family. Muna nga musugal ka na magyud lamang dagway kay medyo pud gyud naa na gyud po na po sa imuhang dugo nga manglugar gyud ka apil na ni ana ang swertres
o baka mo asa nga mga tigbakay tuag yung ka kay medyo pod nakadaog-daog manggod po ka sa una, so mura og kuan pod kanang gitawag na murag nahigalam ka ba. So muna nga managal na malamang gyud ka, kinahanglan nga it should be accompanied with temperance. So kanang temperance, pugong-pugong ba nga dili nimo malapas ang imong obligasyon, dili nimo mapasagdan ang imong obligasyon sa pamilya. No, klaro? Unya, dili ta malimot nga games must be fair. Walay panakasta man. Kana bisan gani kanang ko ano? Bisan gani kanang so kana bitang unsa ngalan ana? Kini bang unsa ngalan ng bulang? Doon ay mga kuymi ana nga kuan po. Doon na po'y ginagmay nga kuan kana bitang gitawag og tikas ana. Kanang kuymi may puruhan ba nga pisgaon tong imuhang manok ana mo nang ang pag kana bitang punit-puniton man lagi na no labi na ingon nga mga tumba na ning mga manok nga grabe nagsamad. Doon ay uban nga imbis musukol pa unta imong manok, dili na lamang kay pisgaon man tong hawak sa manok. Balian ba? So man nga balantayan po na siya. Pero para nako, mas maigdi na lang gid manugal. Pero kung manugal na malamang ka, it should be fair, no? Mano ginaingon nga dili lamang taan ang quick money rather than earned by kanang gitawag na tong hard work, no? Kinahanglan nga kung makakwarta naman lamang ta, pinatuluan yun sa singot, no? Dili anang quick money ra. Kung atong basahon sa 1 Timothy chapter 6 verse 10, kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mao'y tinubdan sa tanang kadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian nahimula Ginoon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagulanan. Amo na gisulti ni San Pablo nga imbis unta nga magdato sila napaingon na Hinoon sa mga kagulanan. Kisa lang na nga purdoy naman Hinoon. So wala daw nga atong panambagon nga kung mahimo di na lamang manugal. Pero kung manugal kita kay matod palagi di man gyud na siya intrinsically evil, pero kinahanglan nga doon lagi pagpugong sa kaugalingon. Nga dili po lamang po din taon pasagdan ng pamilya. No? Nga giubo ni imong asawa, di nakakapalit og tambal kay napirdi na ang imong ipalalit og tambal inugpalit og bugas para sa pamilya mo. Dahil siya gitawag na itong gitawag sa in English abandonment of duty. Okay, klaro? Dala, no? So, din nila sa takutom ha. Salamat nga naminaw. Kung kumsa naman ka diha, kuan? Siya kanang gitawag na to si Pita. Oh, si Pita, kumusta naman ka Pits? No, ako ang matunpa niya kada adlaw gyud kuno siya naminaw. Sakto kay na imong gibuhat dai, no? At least naagid po dai naminaw nako, no? Kay basin wayag nang sige na ta diri kulog katawa niya wa gyud ay naminaw nato. Okay, salamat og maayong mudto Pilipinas.